Nagmalampuson ang pagsaulog sa Adlawng Kagawasan sa Negros Oriental nga giapilan sa nagkadaiyang buhatan sa gobyerno. Gipanguluhan ni Gobernador Manuel Chaco sa Gabaria ang pagsaulog sa okasyon sa Kapitolyo. Lakip sa selebrasyon ang ecumenical prayer, paghalad og bulak, cultural dance number og 21 gun salute isip pasidungog sa mga bayani sa nasud. Our number one patriotic duty as leaders, as civil servants, as citizens, is to protect and preserve our independence. We must remain vigilant. We must stand united. Samtang, gipanguluhan ni Mayor Felipe Remolyo ang selebrasyon sa Dumaguete City, kauban ng SK Federation Vice President na si Christian Charles Bantaya. Didto sa Pantawan Park sa Rizal Boulevard, gipahigayon ang seremonya alang sa ika-127 anibersaryo sa Kagawasan sa nasud. The burden of our history now rests upon our shoulders not as a weight, but as an inspiration. Do not be complacent. Be informed, be active, and be courageous. Gi-awhag ni Bantaya ang kabatan-unan na magpadayon og pagpakabana para sa kaugmaon. Gi-awhag ang publiko nga tagaan ug bili ang kagawasan sa nasud. Kay ang atong kagawasan bunga sa kasaysayan ug ang kasaysayan mo'y maghulma sa atong kaugmaon. Gikan sa Negros Oriental kini si Ryan Ibrahim Og si Dayan Grafes sa PIA alang sa MPCV.